Maayong hapon. Ang atong ebanghelyo nagisgot kabahin sa pagdapit ni Jesus ug mga tao aron mahimong iyang mga apostoles. Naa dayon siya gipatrabaho. Come, follow me, and I will teach you how to catch people. Naabi ninyo mga igsoon, sa Old Testament medyo negative ang to catch. Naa makita sa libro ni Propeta Jeremiah chapter 16 verse 16, and akong basahon, I will send many fishermen to catch them. Meaning, to catch those praying other gods and punish them. Medyo negative. Pero pag abot ni Kristo, gihimo niya into positive. Kay ang paggamit din niya sa to catch, kung i-review ang Hebrew translation, ang meaning di ay to catch alive. Sumura na sa rescue operation. So mga igsoon, maunay challenge ni Kristo nato to save, to rescue people nga nawala tungod sa sala and bring them back to God. So ang pangutana, how about you and me? Aduna na ba kitay napanagat nga tao ug napaduol nato balik sa Dios? So I would like to challenge everyone. Look for a person, one person at a time. Ilabi na katong nawala, napalayo sa Dios tungod sa sala, bisyo, pagduda, problema, and teach him or her everything unsaon nga mahimo siyang buutan ug maduol sa balik sa Dios. Nindot ba ang feeling mga igsoon nga naa kay napabag-o, naa kay napaduol sa Dios. Hinumduman lang nato sa mga kita makasasala ug gi-rescue ta ni Lord. Ato pud ng obligasyon to look for people nga nawala and teach them everything unsaon nga mahimo silang buutan ug mapaduol sila balik sa Dios. One person at a time. Okay?